Subay ning kasaulugan sa World Teachers Day, atong saluduhan ang mga istorya sa pagpaningkamot sa atong mga magtutudlo. Niyang report. Happy Teachers Day! Sa Mandawi City Comprehensive High School, gidalita ng special na programa ang mga magtutudlo atol ning World Teachers Day. Ang mga opisyales sa student government ang mihimo niini pagsorpresa sa mga magtutudlo. Gipanghatagan sila og regalo ug doon na pay gihimong paraffle alang sa mga teachers. Pipila ka mga estudyante sab ang nagperform, midalit og kanta o game usab nga nakig-jam ang ubang teachers. Karong adlawa, walay on-site classes o gihimo lang ang modular or blended system alang sab sa teachers sa ilang special day. Daghan og mga fulfillment ang makuha, especially if makakita ka nga successful ang imuhang estudyante. The moment that they will come back to you and giving thanks. To honor our dedicated teachers, sir. So, sa ilang hard work or enlighten us to shape the future, sir. Samtang sa Northern Samar, nakadapit sa pagtagad sa mga netizen ang hulagway sa usa ka magtutudlo nga nagkugos og bata samtang ana sa klase. Siya si Roselyn Doma, usa ka science teacher sa Allen National Senior High School sa Northern Samar. Gihart sa mga netizens ang iyang kamaayo, human nasayod nga usa ka tuig nga bata nga iyang gikugos, anak di ay sa iyang 19 anyos nga tinun-an. Matud niya nga wala niya damha nga nakuhaan og hulagway ang iyang gibuhat. Laing magtutudlo ang gipasidunggan isip ganti awardee sa Cebu City Division. Siya si Glenda Empleo, magtutudlo sa Labangon Bliss Elementary School, sud na sa 28 ka tuig. Dili lang siya educator, kay usa siya ka researcher, choreographer, writer, ukulele trainer o guban pa. Nunot niini, giila siyang most outstanding teacher sa tibok Cebu City. To all teachers, happy World Teachers Day and enjoy your day. This is our day. Ma'am Glenda Empleo really deserves the award, sir, because she is a versatile teacher, not just teaching the subject, but teaching from the heart. No, she extends beyond the call of duty being a teacher. Pipila lang sila sa mga magtutudlo nga angay saluduhan ng espesyal nga adlaw. Sa tanang magtutudlo, Happy World Teachers Day. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang, Bisdak.